maayong hapon, brother. May hapon, Unsa may may imong hapon, tinuhuan? May hapon, may Membro ko hapon. sa, Pero unsa imong tinuhuan? membro ko sa Church of Christ, bro. Church of Christ, unsa nga Church of Christ? 1914? Kana ka Manalo? Dili ba na Church of Christ, Iglesia ni Cristo man na? Mga pitaw na sa English, Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Dili, ang, Kanang Iglesia ni Cristo. Isa bro. Ang kanang Iglesia ni Cristo, imo nang ininglisson Church of Christ na. Kay daghan man gada sa Church of Christ. Klaro ha, unsa na nga Church of Christ? Kato ba ng Church of Christ kang Alexander Campbell? Mga- O Church of Yeah. Christ natin? Kanang Alexander Campbell? girestore nila. Okay, sige. Sige, unsa ato ikalagad, Brad? Kanang, asa ka na membro, bro? Roman Catholic? Oh, Roman Catholic. Dili ka tong kuan, katong mga sidibikantes. Dili. Roman Catholic, Brad. Kanang, sa 1054 AD, na ay great schism nga nahitabo. Nganong nisiak man ang Orthodox sa Roman Catholic? Doon na sila gikuha bro, doon na lay gamay nga bikil. No kay una sa akong hibaw-an nga doon ay kanang ilahang pagdumala ba. Nga dili sila wala sila mo ingno nato magpailam sa pagdumala sa Roman Catholic kanang Santo Papa sa Roma. Doon na sila gilang gitawag na to og Papa, kanang gitawag na to og patriarka. So, wala sila mo deny sa gitawag na to og mga sacraments, wala sila mo deny about sa kanang mga misa, mga seremonyas sa Katoliko, wala magbikil diha. Ang ila lang kanilang butang doon na sila giilang pagdumala ba. Nga gusto nila nga naa sila lain lang sa nga ilhon nga magdumala sila ha. Kanang Orthodox, Greek Orthodox o Catholic Orthodox. Katoliko lang gyapon sila pero maintain gyapon nilang apostolic succession, bro. Kay nga naman kay ang ilahang nadawat nga succession gikan pamangyud na ni Pedro ngadto kang Pedro. Ay Pedro ngadto kang Kristo. So maintain nilang apostolic succession. So kanang Orthodox, Catholic gyapon sila. Gani kung imo na siyang i-search sa Google ang founder sa Orthodox, Jesus Christ ra gyapon siya. Kay ngano man kay usara man gyapon mi kasimbahan pero do na lang gyud sila gila nga lain nga tigdumala. Na lang gyud sila lain nga tigdumala ug mao na gitawag og patriarka. So pasabot siya. So pasabot na bahin. Wala mabahin kung maghisgot o kanang gitawag og sacramental, mga gitawag na to og misa. Bro, isa. pasabot na ko ba nabahin ba ang Katoliko, ang Roman Catholic o ang Orthodox? Nabahin wala? Ang pasabot nimo sa doktrina? Dili nabahin sa sumala sa pangalan pa lang nabahin na. Nagan ni gitawag na great schism sa to pa dakong panagsip-ak. Oh, so Asa man nasip-ak? nabahin. Dili sa doktrina. Isa. Asa man nasip-ak? Dili sa na nabahin do wala? Nabahin gani sa pagdumala, Oh, sa so pagdumala, nabahin. dili sa doktrina. Napamito Dili na- ay sa lagi. dili na sila usa. Ay sa kong sa pawi. Ang gipasabot sa great schism o pagdakong pagsip-ak diha ra na sa pagdumala. Nga doon na sila laing giila nga nagdumala, doon na sila giila nga lain nga nagpangulo ba, nga mao ng patriarka sa ilaha. Pero sa Roman Catholic, Santo Papa sa Roma, pero sa doktrina, sa sakramento, sa misa, wala may magkasipak di ana. Sunod pangutana bro. Ang pasabot, ang pangutanan nako ba nabahin ba o wala? Gina ng ganit ikaw gani sa pagdumala, sa pagpangulo, sipak yod, bahin yod sa pagdumala. So- Pero sa doktrina, sa sakramento, sa misa, wala. So pasabot na bahin. Oh, unsa man din siya? Oy, ni siya kasabot. Bro,
Sa pagdumala kasi- lagi na bahin. Diretso punto bayaw sa ayaw ako gi-explain eh. Ang pangutanan ako ba nabahin ba o wala? Ay pagbuot sa akong explain. Kaya ako may imong gipangutana ay pagbuot nga mo explain ko. Yes or Kaya no? listen man kayo nga Yes, pag lang ko. yes or no lang man akong Gitubag na ko. Oh, yes or Gitubag no. lang na ko. Yes, sa Oh, yes. pagtumala. Oh, yes. Sa doktrina, no. Sa doktrina, no ha. Kaya nga naman, sa doktrina, sa sakramento, diha sa pagkaingno na tog apostolic succession, og sa pagka-true church, sa ilang pagkat matuod nga simbahan, usarami, wa mi mabahin sa kanang doktrina, sa sakramento, wala. Ang ilang apostolic succession, mintin gyapon. Kanang ilang mga obispo, koneksyon gyapon na ngadto kang San Pedro. Kay nakadawat na sila sa tinuod nga ordinasyon, mao na Brad, sa pagdumala og pangulo bahin mi ana. Kay wa man sila mukuan sa Santo Papa sa Roma, pero sa doktrina ng sakramento wala. Pabilin gyapon. Sunod pangutana. Unsay nauna bro, ang Orthodox o ang Roman Catholic? Ama Orthodox man o Roman Catholic, parihara na. Kay nga naman kay ang Orthodox, Mali ang tubag. kung imong tanawon, ay lagi sa supak. Ang pangutanan Ay, supak lagi. Ayaw na, dili na ta magtasog istorya. Ang pangutanan nako, unsay nauna, ang Roman Catholic o ang Orthodox Catholic? Aminawa. Roman Catholic man maguna o ma-Orthodox man, ang punto na to diha, ang tinukod ni Kristo Katoliko. Kaya nga naman, kung doon na ganina hitabo nga Orthodox, pa nagbuwag sa Orthodox, mabasa nga Katoliko man mo Orthodox. Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay kung mabasa na ko. Asa? Teka, mangutana ka sa mabasa. Basaw na to. Daro. Ato basaw na. Kaya nangutana magag-asa mabasa. Nag-ingon magud kag At Katoliko masahon. Mo lagi. Asa lagi basa? Ato basaw na. Daro. Wall Almanac and the Book of Facts. Gingon diri. Roman Biblia. Catholics. Bro, Biblia. Ninangutana mo kag-asa mabasa. Ay sagpon imong pangutana. Biblia. Wa man kami ingong asa mabasa sa Biblia. Ay isa. Wa ka mangutan nag-asa mabasa sa Biblia. Ang imong gingon naabay mabasa. Bro, Gitubag ti ka na ay mabasa. Biblia, Amen, dira. Biblia ang Gusto ipatubag. ka Biblia. Kamaturan Gusto man ka na. Biblia. O Oo. sige, ano sound? O Okay, atas. sign na to sa Biblia. Kasalman niya. Okay, Atas. sign na to sa Biblia. Kasalman niya. Tos Biblia sa alman niya. Sound na ko. Maturan no niya almanak. Ay pagbuot kay nangutana magkag-asa mabasa. O gitubag tikaw. Roman Catholic traditionally founded by Jesus Christ. So nabasa na ko. Asa sa Di ba? Biblia mabasa. So muuyon ka. Asa sa nga nabasa Biblia. yun na. Unsa ka verse bro? Unsa ka verse? Dili mo magkag-asa mabasa. Di asa ba? Ayaw, sabi no sa Toy nga argument. ayaw dungagi. Bro. Ayaw dungagi ang imong pangutana. Naana man ka asa mabasa. Asa Karon imo na sa giusap asa asa mabasa sa Biblia. Asa mabasa unsa ka bersikulo? O dara mabasa ayaw lagi po ni imong pangutana kay wa ka mangutana ng bersikulo. Ang imong Bangay. pangutana asang mabasa. Bro, Biblia Dili, ipatubag na-record. bro, Biblia. O wala ka mangutana ng Biblia pag ganina. Ang imong pangutana asa mabasa. Daghan Dara, ng o, palusot. mabasa Daghan ng o. palusot. Bro, Roman Catholic traditionally founded by Jesus Christ. Unsa na Unsa nga man ang verse? founded? Unsa na nga verse? Pag ka mangutana lagi verse, ang imong pangutana naabay mabasa. Asa nga verse? O mo imong pangutana. Bro, asa nga verse? Di lagi na mo imong pangutana asa nga verse, ang imong pangutana asa Di- mabasa. Ang Ito gutang pag tikaw, Di- mabasa. Ang Ito gutang pag tikaw, Dili Basa. Ang ikaw. Di lang gud ta magbinugo. Asa nga verse sa Biblia? unsa man to? Unsa ba? Nangutana ba kag verse? Asa nga verse Sa una ni Biblia? mo basa. Basahin kong verse. Before ta maabot og verse, mangutana sa ko nimo. Pag Asa nga una verse nimo mabasa? pangutana, nangutana ba kag verse? Asa Bro, nga verse sa mangutana, Biblia? isa. Biblia ang Di- di ipatubag klaruhon kay ang- kamatuoran ng ako ang gusto madungog. Dili nang Di imo ang klaro mga na to ha. Di klaro na nato ha. Mm. Sa before ta mo abot sa
before ta mo abot sa verse, klarohon sa nako. Ang una nimong pangutana bro, nangutana ba kag verse o wala? Tugan sa tinuod. Biblia ang ipatubag kay nangutan ko sa kamatuoran. Dili. Ay sa ay pamaka kay naay naminaw. Sa una nimong pangutana, nangutana ba kag niana ba ka asa nga verse mabasa ang Roman Catholic? Niana ba ka? Ang Ay pamakak. ang imong gina sangyaw diri unsa man? Dili ba ka? Sa Oh, dili. karoho na ko. Dili pag kamatuuran. O Paminaw ha. Sa una ang nimong Biblia pangutana, paminaw sa ang imong unang pangutana, nangutana ba kag verse bro? dili na ta magtaas og istorya. Ako, clarification lang ba? Verse. Ayaw ko pasunda na imong verse. Kaya di ko protestante. Ang akong pangutana nimo simpura kayo. Asa nga verse? Sa una nimong pangutana, nangutana ba kag verse? Pero asa nga verse mabasa ang Katoliko ang itukod ni Kristo. Tubaga sa akong pangutana. Tubaga. Sa una nimong pangutana, nangutana ba ka og verse? Nangutana ka wa? Daghanag palusot nimo eh. Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa, kumabasa na ko. Asa? Hindi po tubaga sa ba? Sa una nimong pangutana, nangutana ba kag naay verse? Ayaw na sigig palusot, bro. Basa Dito ba diya ba? sa Biblia ba? Tubaga lagi. Tubaga sa lagi. Basa lagi sa Biblia. Ang akong pangutana ba? Tubaga sa akong pangutana. Before ta maabot og Biblia. Ang una nimong pangutana ba ni gamit ba kag verse? Niya na ba pasabot. kag verse mabasa ko sa Pasabot wala dyan sa Biblia kaya di man nimo basahon. Di tubaga sa akong pangutana. Wala man sa- Sundan ti ka sa Biblia ron. Oh. Daghan kay kog Oh, Biblia sige. din eh. Mabasa gyud ako ang Roman Catholic Church. Ay sa Basa, ha? ang akong pangutana sa nimo klaro ha sa klaro na to kay ang akong kaistorya karon ituo ko nga kini akong kaistorya karon tarong gyud ni nga tawo. Mo nang akong pangutana nimo Oh, gani. simpura gyud kayo. Tarong Sa akong una nimong pangutana. pangutana. Kapuya nimo Tarong man ko Kristo, eh. bag. Paminaw sa Kapoy ang kay akong istorya, bro. pangutana. Paminaw sa Kapoy paminaw ha. kay istorya, bro. Ang dili gyud ni kapoy basta tubag ko Diba? nimo akong pangutana. Ang Mao gani. akong pangutana simpura gyud kayo. Simpura gyud Asa akong mabasa? pangutana ha. Ayun na, Sa sige. una nimong pangutana, nangutana ba kag Ayun na. verse? Sige taas og istorya. Tubaga akong pangutana asa nga bersikulo. Dili mo tubag. Dili mo tubag. Ang akong pangutana lagi tubaga sa una nimong pangutana, nangutana ba kag verse? Verse sa Bible. Adi. Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa kumabasa na ko. Asa? Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa, kumabasa na asa. Ikaw mo tubag ba? Ang akong pangutana ba sa una nimong pangutana, nangutana ba kag verse? Verse sa Bible ang akong pangutana. Verse sa Bible. Wala ka mangutana Asa? kag verse. Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa kumabasa na ko. Asa? Ayaw pa makak kay naay naminaw. Nangutana kag naabay mabasa. Niya na ka Aghan- naabay mabasa. Bro. O doro o mabasa. O, Pagkabot mabasa o. buton jud nimo, bro. Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa kumabasa na ko. Asa? Dara buton din ang naay nabasa. Asa mabasa nga bersikulo sa Biblia? Asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa kumabasa na ko. Asa? So, Nga gitukod ni Kristo. so imo nang giusap yung pangutana. Sa ato pa, imo nang giusap yung pangutana. Mao gani gi-confirm nako, giklaro nako nga ang akong pangutana verse sa Bible. Di ba? Pamina sa ba? Sa ato pa, imo nang giusap yung pangutana. Di imo nang giusap yung pangutana. Daghang kag palusot giklaro gani nako karon nga ang pangutana nako verse sa Bible. Kay Dili ba? kamatuoran man ang akong asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ay sa, kumabasa na ko. Asa? Bro, daginuton yun ka ani bro. Daginuton yun ka nani. Bisa Daghanan ni- pagdaghan kong verse mabasa. Daghanan ni Ang akong pangutana, imo na bang usbon imong pangutana? Imo magiusap imong pangutana. Dapat dili nimo usbon ang pangutana kay nangutana man kog kag naabay mabasa. Nga Roman Catholic Church tinukod ni Kristo gitubag ikaw na. Ya karon imo na sa giusap asa nga verse. Samuka nimo eh.
Ha, datalawa mo, surrender ka. Problema na, mo bigyan ng utana ko nimo. Unsa ay imong unang pangutana? Ayaw lagos ba? Ibalik to imong unang pangutana. Ay lagos ba ha? Asa Ge. mabasa nga bersikulo sa Biblia Dili. nga ang gitukod Ayaw pa makak, dili na mo imong pangutana. Dili na mo imong pangutana. Ang imong pangutana mao. asa mabasa nga Katoliko ang gitukod ni Kristo. Ay sa, kumabasa na ko. Asa? Ni. Bro, pangita Asa kay istorya. mabasa. Mga put. Tanaw ra. Di gyapon nga. Mao na mga kigsonan. Mao na mga kaygalaan. No, klaro og tataw mga kaygalaan. No? Simple ra jud kay ba. Ang gusto nako mga kaygalaan, mangutana gani ayaw usba. Ayaw usba kay naman ang unang pangutana niya naabay mabasa. Nga Roman Catholic tinukod ni Kristo. Ang akong tubag naa dira.